praise to our God, who alone gives light to our days. Many are the blessings He bears to those who trust in His ways. Sa ngalan ng Samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Karong adlaw gisaulog sa simbahan ang piyesta ni Santa Scholastica Birhen. Igsuon ni siya ni San Benedict or Saint Benedict na mao'y founder ani mga Benedictine na monastery niya. Buutan kaayo ni siya, kahibaw gani siya, kanusa siya mamatay. Niya 67 years old ni siya sa iyang pagkamatay, apan nindot kaayo ang iyang gibilin. Wa man ni siya mamadre, pero mura siya og madre ang iyang kinabuhi. Gikonsekrate niya ang iyang kaugalingon, tibuok, lawas ug kalag ngadto sa Ginoo, kuyog sa iyang igsuon nga si San Benedict. So with uban kaniya atong iampo pagpadayon nga ang aton tang mga katawhan makalikay sa sala, labi na gyud sa mga sala nga mortal, o muhalad sa atong kaugalingon ngadto sa Dios. Pasalamatan sa nato ang Ginoo sa mga tao nga minghalad ngadto sa ilang kaugalingon sa Dios, pinaagi sa pagtabang sa simbahan, labi na ang atong mga benefactors and donors dinhi sa atong parokya. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas akong dako uyamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Magampo kita. O Ginoo, naghandom kami kang Santa Scholastica Birhen, naghangyo kami nga tungod sa iyang panigingnan, makaalagad kami kanimo uban ang lunsay nga paghigugma ug makadangat nga malipayon sa mga bunga sa imong gugma. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa Henesis. Sa tanang mananap nga gibuhat sa Ginoong Dios, ang bitin mao ang labing abtik. Gipangutana sa bitin ang babay, gididaan ba di ay kamo sa Dios, pagkaon sa bunga sa tanang kahoy sa tanaman? Mitubag ang babay,
Makakaon kami sa bunga sa tanang kahoy sa tanaman, gawas sa kahoy nga anaa sa taliwala ni ini. Gidid-an kami sa Dios sa pagkaon ug bisan gani sa paghikap ni anang kahuya. Kung supakon namo kini, mamatay kami. Miingon ang bitin, dili tinuod nga mamatay kamo. Gisulti kini sa Dios kaninyo, kay nasayod man gud siya, nga kung mukaon kamo ni ini, maabli ang inyong salabutan, ug may sama kamo kaniya, nga nasayod unsay maayo ug unsay dautan. Sa pagkakita sa babay nga ang maong kahoy maanindot kaayo, ug laming kanon ang bunga ni ini, ug makapahimo kaniyang maalamon, mikuha siya bunga ug gikaon niya kini. Unya gihatagan niya ang iyang bana ug mikaon usab siya. Pagkahuman gayud nilag kaon, naabli ang ilang salabutan ug nakita nila nga hubo di ay sila. Busa naghimo silag mga tapis gikan sa mga dahon sa kahoyng igera aron itabon sa ilang lawas. Sa pagkasawmsum na, nadungog nila ang Ginoong Dios nga naglakaw sa tanaman ug mitago sila sa kakahuyan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Bulahan sila kansang salaki pasaylo. Bulahan sila kansang salaki pasaylo. Bulahan siya kansang kalapasan gikuha, kansang salagi tabunan. Bulahan ng tao nga wala pa sanginlig sala sa Ginoo, diha sa kansang espiritu walay kadautan. Bulahan sila kansang salagi pasaylo. Unya akong giila ang akong sala atubangan kanimo. Ang akong kasaypanan wala na ko tabuni. Miingon ako, ikumpisal ko ang akong mga kalapasan sa Ginoo. Ang imong gikuha ang kasaypanan sa akong sala. Bulahan sila kansang salagi pasaylo. Tungod niini ang tanang tao nga nagatuo, nagampo kanimo. Sa panahon sa kagul-anan, bisan lahong nga mga tubig mo baha, dili sila makaabot kanako. Bulahan sila kansang salagi pasaylo. Hallelujah, hallelujah.
Ginoo maanaa kaninyo. Manasab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Unya mibiya sa Hesus sa yuta duol sa Tiro og milakaw latas sa Sidon ngadto sa lanaw sa Galilea agi sa yuta sa Decapolis. Og may usa ka tawo nga bungol og amang nga gidala sa pipila ka mga tawo ngadto kang Hesus og mihangyo sila kaniya nga ang iyang kamot itapion niya sa tao. Busa gipahilayo siya ni Hesus sa mga tao o gikulkog niya ang iyang mga tudlo sa dalunggan sa tao. Unya gituthuan niya ang iyang mga tudlo ug iyang gihikap ang dila sa tao. Ug mihangad si Hesus sa langit nang hupaw siya ug miingon sa tao, Efata, nga sa ato pa maabli ka. Diha-diha makadungog na ang tao ug maayo na siyang musulti. Ug gipinahan silang tanan ni Hesus sa dili pagpanugilo niini kang bisan kinsa, apan hilabihan hinuo nilang panugilon niini. Ug natingala pag-ayo ang tanan ug miingon sila, maayo gayud niyang pagkabuhat ang tanan, bisan gani ang mga bungol iyang gihimo nga makadungog ug ang mga amang makasulti. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang atong unang pagbasa naghisgot sa pagkahitabo sa gitawag natog original sin. Kitang tanan naamantay original sin. Naba mo diha wa. Di ko no pangutanay mong tupad ing naapa kay original sin. Naapa wa na. Wa na oy. Na gibunyagan naman. Maubitan ng bata bunyagan gyud sa atong simbahan as soon as possible. Kinahanglan ang bata inighuman gyud pagkatao as soon as possible bunyagan. Kita sagod usahay wa man ta kahibaw nga ang bata di ay gakarga di ay original sin. Sala ba? Sala. Nya nahimo ni siyang very contagious sin or disease nga inig kaumol palas bata diristiyan sa inahan mutapot na siya maunay nahitabo kay gibuhat manggod ang original sin. Kana bitang original di man gina mapapas basta original, nalay mga imit pero ang original mo kuang gina mo prevail gina mo na bunyagan ta aron mapapas ang original sin. Ug nganong nahitabo man ang original sin? Naminaw mo sa pagbasa? Nganong nahitabo man ang original sin? Kay ang tao pinaagi ni Eva, ang asawa ni Adan, naminaw sa yawa ang bitin. Maminaw ganita sa yawa, impas gyud ka. Ang pari maminaw sa yawa, patay ng pariya. Ang madre maminaw sa yawa, patay sana. Kaya gano'n ikaduhang lingi sa imong tupad ing na kusog kang maminaw sa yawa. Ay, wow na. Nya maro ra ba kay ning yawa kay matud pa labing abtik pero gitawag na the most cunning
na bang pinakamaro. Marukoy ba ang yawa? Basta maminaw ka, gitawag ko na siyang Prince of Lies, prinsipe sa bakak. Kana mga taong bakakon, suway paminaw, madagyog ka. Kana ba mga mangingilad ba? Basta mo sugod kag paminaw, madagyog ka. Nga sugdan man na nilag smile. Mahibong lang ka, nanong ni smile man nila akong tawanan, o mo kailan siya, uy, kumusta man ka? Classmate tas una. Ay, kanto bang 1981 sa 1983? Ay, sus, nakalimot ko, 1983 man dahil tinuod tato nag-classmate, no? Subject na to, bright kay kasmat. Nahagbong may ako. Ay, o time sa, nawahan ako sa kong auto ko, anak man ka ni Kuan. Ito bang Sergio ba siya? Iti, si Pedro may akong papa. Yabag na yung ko Pedro, man dito no, mong papa, no? Taga-kuan man ka, taga-barili, isa di, taga-bugok, ay sus, nasipya ta sa ko. Kanilaging magkatiguang na lagi ta. Kumusta man ka karon? Ka-relax ba niya? Antod, kuha, ginatanan ni mong kwarta. Kabantay mo, na? O niya, kana rabarong mga tawhana na anana sa social media. Pwerte na nilang kusugang mangila diha sa social media. Mauna ang resulta, ang atong mga batanon, apil na ning nagwali usahay, di na hapit matog, sige nang entertain sa yawa diha sa social media. O diha nanod ang tanang mga sala. So ang yawa, mao'y hinungdan nga naay original sin, siya say hinungdan nga naay personal sins. Duham ni kaklase ang sala, original o personal. Ini kadako na nato, humanatag bunyag, papas ng sala nga original. Ingong yawa, di ko mo surrender. Inig tubo ani niya, ako na sa ning bumbahan o kuan, personal sins. Maurag yapon ang teknik, istorya-istoryahon ta, niya sa yawa, niya madani dayon, himo dayon og personal sins. Kinsa man ninyo dinhi nga wa roy personal sin, taas ang kamot. Pulos gide mo nakikistorya giyawa. Ignas ako, pader, taas imong kamot kung wa kay personal sin. Mangladok sa kuslaway. Nakaron unsaon man aron mabuntog ang sala, ma-original man ma-original man or ma-personal sins, unsaon man. Ibaw mo kinahanglan nga ang atong dunggan ug ang atong bakba, apil na sa ning atong mata, mga senses sa lawas, hikap, dungog, anang taste, kinahanglan atong bantayan. Watch your senses. Ang bantayanan kay nato, mata, dunggan, dila, kamot. Kuyaw kay na. Ang pari o patakag hikap, kasaha gina. Pari, patakag tanaw, patay ng parian na. Ang pari, patakagamit sa dila. patay ginang parian. Lagi. Alabaw na mo diya. Muna, si Santa Scholastica, ang iyang gihigugma o ang iyang gipaminaw, mauragyod ang Ginoo. Mausad si San Benedict, ang iyang maguwang. Niya, daghan kay milagro nga nahimo si Santa Scholastica. Nya ningon dayon siya, God gives me more because I love Him more. Nagsige siya mag-increase sa iyang paghigugmas Ginoo, sige sag-increase ang grasyas Ginoo. So ang ato dayong misyon, magsige tag higugma gyud sa Ginoo. Lingay mong tupad. Yung nanganong tugtog man kaniya. Nahigugma pa ka, awa na. Natug. Kanang nahigugma, di mo na matug, no?
Pangita mo naghigugmaay nga makatog, abot nagkaadlaw, no, di na matog. Kaagi ko anas una, kamo kaagi san mo ana. Makatog mo ana, way tingugay, pero way tulganay. Basta nahigugma. O na day kausa si Santa Escolastica, iyang giadto ang iyang maguwang monasteryo ba yan, nanaog si San Benedict ngadtos may pultahan sa monasteryo kay dito mas ubos nagpuyo sad ang iyang igsuon. Istorya sila dito sa kiosko gikan og mga buntag pamantingali to hangtod ni gabi na ingon si San Benedict, di ra ba ko pwede mangit-ngitan outside sa monasteryo, undangon tananing atong istorya ay mo uli nako. Ingon Santa Scholastica, dili pwede, kinahanglan gyud magtabi ta kay ganahan pag ko magistorya parte nimo, parte Ginoo diha nimo. Suod mo kay sila siyang maguwang. Ingos Benedict, di lagi pwede. Sige na, uli na nga to. Nidoko ko no si Santa Escolastica sa kanang lamisa ba, ning doko. Huna-huna nas Benedict kung sa kay sulti ani na sa Ginoo. Kalit bitag bagyo aka ng unos ba, uwan, pertig yung kusugas, uwan, dugdug pa, kilat pa yun. Anak ko no da Escolastica, sige, uli na. So sa pag-uli ana nga, perting kusugas, uwan, ingnan bitaw tikang ay guli, sige na, magtabi ta. Tabi sila, hangtod sila alas 12 gabi, una pa nito ang uwan. Ingon dayon si Kunos Benedict, ikaw ba hasta Ginoo imong gamiton para matuman lang imong gusto. Siya wa man ko magtuman sa gusto. Ingon dayon si San Benedict, nganong gibuhat maninimos Ginoo? Ingon dayon si Santa Escolastica, ang Ginoo nahigugma nako pag-ayo kay purti masana kong gugmahan niya. Nya kay mahigugma madyo kong maminaw sa pulong sa Ginoo gikan nimo, ihatag na nga rin ako. Mao di ay kay few days after mamatay na day siya. Gipakita pa gid niya ang iyang igsuon nga misaka ang iyang espiritu ngadto sa langit. Kita ba nakakita ang iyang igsuon si Benedict gikan sa iyang monasteryo, kita siya ni saka ang espiritu ni Scholastica. Ako lang ning gisgutan tungod kay kinibitang maikitang maminaw sa Ginoo. Nya gamito nato ang atong mata dunggan tanan para pag paminaw sa Ginoo. Apil ng atong hunahuna para makakat-on ta Ginoo. Mabuhi kita diha sa grasya. Muna si Eva giingnan nga ayaw kaon aning sa kahoy sa kaalam, the tree of knowledge. Ayaw kaon kay mamatay ka. Wa maminaw si Eva. Mas naminaw siya bitin nga niingon, dili oy, di mo mamatay. Knowledge ko na makat-unoon mo. Ana. Doon ay ingon sang Ginoo, ay kamong mga batanon, ayaw sa mo pagsigig tanaw anang mga porn kanang mga parts sa babae o sa lalaki nga private kay mamatay mo. Kung sagutay mamatay, may ning magkatunta early aron ka mauna ta. Wala. Premarital sex dayon. I know them. Kamao ko nga mogamit og pills, kamao ko mogamit og kondom. Ay sos, kamao na kay kuana ay. Di kita mabuntis. No. Mao na style sa nabatanon. Ayaw sa pagdit-dit dahil high school pa in town mo. Sakay-sakay anang motor ka na rabang lawas sa babae o sa laki, magkadikitay na gani na, peligro yun, mukayo yun. Ay, sos, I can handle, I can manage. Kamo, mga ignorante mo. Ano na, di ba? Mao na yung mga style. Gidili ba ang paghigugmaay? Wa. Ang gidili ang paglinaw ayay. Love is not prohibited. Lust is prohibited.
Nya di ka mag-amping ang yawa maro man ang imong love iya nang i-convert into lust. Bantay gina. Why exempted na to ana bisag pari. Mabitan na kaming mga pari giwarningan gyud mi. Ayaw gyud mo hikap-hikap sa inyong parishioners gikan sa pinakabata ngadto sa pinakatiguang. Sa di na sa tamaraos anang tiguang bisya poy siya unyag di ka maaraos og siya'y maaraos. Una no touching. Ako dinhi kaning ako mga personnel ato mga paris personnel ako ginang wap gani ang COVID mo abot ako na nang giingnan sila social distancing. Wa ginang hikap-hikap kanang kusi-kusi kanang komedya nga hapak-hapak yani amang mga buangon din himuko-mukuan man gyud mo sekreto man gyud ana bang kusi-kusi hapak-hapak nako ay mo kumpiyansa ay peligro gyud nya kadang kwarto dito sa taas naman tay mga in-house diha maura ginay allowed mo sa kalaki o babae di gyud kasaka dito ang uban nato nga mga personnel dinhi dito sa taas among gipuy-an bawal nga naman simbakog mo saka dito ang youth leader father iperma ko father unya gas paghiti lang agoy bingong pare mindutas ang pirmahan ano nya to as kwartos pare ni ako na lang ning gisaka diri father kay haron dili na ka mahago og naog la patay gani to ang yawa dito no ana dili lagi na silong careful mauna karon daghan ming mga pare nga na involved sa sex scandals dagko kayo gibayran daghan kayong kaso na nga stress nami na nga sanksyon nami di lang ni dinis Pilipinas tibuok kalibutan sex scandal nga pare tungod kay wa maminaw sa Ginoo naminaw sa ilang emosyon naminaw sa kaugalingon ayaw paminaw ang imong kaugalingon itukmod ka na mo na Ingos Kristo deny yourself si Eva wa mo deny sa iyang self si San Scholastica ni deny sa iyang self ni Action si Saint Benedict nga uy ang akong self siya ayaw i-deny na storya tagparti Ginoo deny yourself in order to listen to God ay napaminawa imong kaugalingon nga magsigig ingon nimo taasan aning humilis pare oy yang butan-aw dikas imong relo ayaw ing na deny yourself alas 9 pa ni mahuman ang wali ana ayaw paminaw anang imong kaugalingon nga magsigig ingon ayaw nagpalit anang slot nakapalit namang kagdaghan paminawang Ginoo nga nagsigig ingon palit pag slot kada gid semana palit yung slot wa pa man diri nga atong kwintada ano to atong slot di ay atong slot karon hapit na mo abot or niabot na ba kahaog 2,000 ka slots atong halin pakpak unsa to ingaan sa atong slot mo ba na wa gyud kahibaw man maminaw ala di ara niabot ng atong slot og 2,051 slots atong halin na siya kay naminaw man nga naatay slot nga SBF DAG San Vicente Ferrer Daily Abundant Graces unya kung ang imong paminawon imong kaugalingon mo ingon man na ipalit nagbag-ong cellphone pagpalit pag TV na apakay datahan sa motor na apakay bayran nas kuryente nya ang kanang imong buhok ipariban para ba na nimo ana ang imo di ang igbabadli sa kilay wa na ra ba toy hapit sod ana palitin na sa to mga inana ba mo na ipangsulti amin ko bitaw no next time na lang na mo understand na si Lord ayaw pasagdahin ang imong kilay ug wa na ibadlis sagdahin ang imong buhok ug wa na mariban ipalit og slot kay ang Ginoo nag-ingon ako na imuhatag nimo og divine beauty ay napagsigpakolor ang imong buhok
ako'y muhatag nimog divine color. Di ba? Kinindot ana. Inigingon, haladay, giuban lagi imong buhok. Divine color. Di ba? Hala, giuban ang imong naong. Lagom lagi kayo na. Di lagi na puti. Divine color. Uy, pagpatato, kay nindot kayo kag tatuan. Na, limpyo kayo imong bukto. Nindot kayo ng tatuan hasta imong til. Divine color. And so, how about your heart? Divine joy. Di ba? And so, ikaw color man kas buhok. Evil insecurities. Ngiskis ba sa kasi imong kilay? Evil rattle. Tanawag mauwanan ka, di ba maratol ka kay mapapas mo ng badlis. Suko-suko rabaday mo na ako. Sige na manindog na ta. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon diha sa Ebanghelyo, gihatag ni Hesus ang panginahanglan sa tao nga amang ug bungol aron makabati sa pulong sa Dios. Kita nga namati niini masaligon nga mudangop kaniya sa pag-ingon, Ginoo dungga ang among pag-ampo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang simbahan ug ang iyang mga ginsakpan mudawat sa makaayo ug makaalim nga mensahe sa Ebanghelyo, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang atong mga dalunggan ug kasing-kasing abli unta sa mga pangaliw po sa mga kabus, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga gamito nato kanunay ang gasa sa pagsulti aron masangyaw ang himaya sa Dios, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga sila nga nag-atiman ug nag-amuma sa mga bungol ug mga hinikawan sa hustong pangisip, madasig sa pagkamatinagdanon ug sa kaayo ug kaluoy ni Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga si Halangdong Teofilo kamumot isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga nangamatay makapahulay na diha sa kalinaw ug sila nga nagbangutan matagan usab sa kahupayan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Tunhay nga amahan, abliha ang among mga kasing-kasing ug dawata aron dawato namo ang imong mga pulong. Dawata usab kining among pangamuyo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Blessed are you, Lord, God of all creation. Thanks to your goodness this night we offer fruit of the earth, work of our hands.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa imong ngalan, alang usab sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, diha ni Santa Escolastica nga Birhen, isangyaw namo ang imong pagkakatingalahan. Itugot nga sama nga nakapahimuot siya kanimo, sa ingon makapahimuot usab kanimo ang mga buhat sa among pag-alagad. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay angay nga pasidunggan gayod ang imong kahibulungan nga providensya diha sa mga santos nga naghalad sa ilang kaugalingon alang kang Kristo tungod sa gingharian sa langit. Pagkadako sa gugma nga gipakita mo sa pag-uli kanamo ngadto sa sinugdanan nga kasantos ug sa pagdapit kanamo sa pagtagamtam dinhi sa yuta sa mga hatag sa umaabot nga kalibutan ug busa uban sa tanang mga anghel ug mga santo sa langit. Nagaday kami kanimo sa way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo gubalik nanin. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuan nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay,
labi nang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, Santa Escolastica, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit nung amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Maana usab kanin. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami.
Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. My Jesus, my Savior, Lord, there is none like you. All of my days, I want to praise the wonders of your mighty love. My comfort, my shelter, tower of refuge and strength, let every breath, all that I am, never cease to worship you. Shout to the Lord, all the earth, let us sing. Power and majesty, praise to the King. Mountains bow down and the seas will roar at the sound of your name. I sing for joy at the work of your hands. Forever I love you, forever I stand. Nothing compares to the promise I have in you. Magampo kita. Ginoo, ang pagkalawat sa lawas ug dugo sa imong bugtong anak, mupabati unta kanamo ug kapuol sa mga butang nga lumalabay aron pinaagis panag-ingna ni Santa Scholastica. Magtubo kami sa matinud-anong paghigugma dinhi sa yuta ug makapahimulos sa walay katapusan nga pagsudong kanimo nganha sa langit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang kabalaan sa kinabuhi. Nya kini mahitabo lamang kon maminaw kita kanunay sa Ginoo, nya di ta maminaw sa yawa. Kinsa may gamiton si yawa ang atong kaugalingong mga gusto. So di na nato paminaw maayo. Salamat sa naminaw sa sugo sa Ginoo o namalit sa atong mga slots dinhi. As of yesterday, ang ato ng halin niabot nag 2,051 slots sa SBF DAG. Atong pakpakan ang namalit. So ato lagi yung paspasag palit kay naapay 73,949 ka slots. Si Arog din ni mahurot sunod buwan. Sige tagpalit.
Ang resulta, makita dayon ang grasya sa Ginoo ug daghan na unyang makakita, makabati ug makahikap sa presensya sa Ginoo pinaagi sa atong paghigugmaay. Ugma mauna ang atong mass wedding karong adlaw, mao ang atong pagpangumpisal nya naa may mga 40 kapin nga konpermahanan, napasay duha nga bunyaganan, so ato nang himuon karong adlaw. Bunyag, kumpisal o kumpirma, ugma, mao ang kasal. So atong iyampo nga magbalampuson. Salamat sa ta kay nanay nang donate para niini. So makapalit na ta sa or makahatag na ta sa atong gipangandoy nga tag 5 kilo packed rice atong ihatag sa matag spouse o pipila ka kilo nga litson na natay mga 5 ka litson nga ni pledge. So ug pun-an pa na ninyo mas mudaghan pa gyud ang atong mapadala nila inig humagkasal. So ihatod lang ya diri ugma ug naa moy mga litson kay ato nang putos-putoson ug ipanghatag nila aron na sa sila isawan inig humagkasal, maglungag sila ganado rice, suwaan nila og litson inig ka Domingo atakihon. Adi ay malipayon ka Domingo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayunon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.